May buntag sa tanan. May buntag sa tanan. Mahal Pasko. Hindi, Pasko. Advent pa. Usahay na yung mga tao nga wala pa'y Pasko, magkanta na. Bisang diya sa sakinan na imong kwaon, duulan daw, kantahan ka, Merry Christmas to you. Once, nakaadto ko sa Gaisano, na hindi duol na ko bata, kini do ako buhok, mukanta gini. Pag duol nila na ako, Merry Christmas to you. Kung hindi, ang pamasko na ko, siya, kami untay mamasko, sir. Usahin mo na lang na itong katawanan kay para makuampun sila. Paghatag ni mo piso, imbis padayon pagkanta, undang nagkanta do, lakaw na pod. So, ingana ka shallow, ingana ka mabaw kaayo ang panghuna-huna sa mga bata sa Pasko. Why? Because kulang ang pagtulunan gagihatag sa mga ginikanan. Now, Advent Center sa kinabuhi ni Maria. Nakasintro ni sa iya, walay lain nga babae. In our gospel, maobserba nato nga si Maria, usa siya ka babae nga hearer of the Word of God. Agud gitagaan siya og pribilehiyo nga ang usa ka bata iyang isabak. Why? Because he hears the Word of God. When the angel Gabriel nag-istorya kaniya, in verse 28, miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo mag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati sa iyang mensahe sa anghel og namalanong siya kung unsay kahulugan sa iyang pulong. Verse 30, miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria kay gikahimutan ka sa Dios. Is it normal nga dili ta mahadlok ni ana nga pulong nga usa ka ulay, usa ka dalaga nga mahimong mabdos? But the angel said in verse 30, ayaw kahadlok Maria. Now, in verse 31, ikaw magsabak og mga anak sa usa ka batang lalaki o ginganlag mo siyag Jesus. Now, it is not easy even our time nga maburos ka nga way amahan. Maburos ka walay lalaki. Even in the life of Joseph, lisod kayo ang iyang sitwasyon. Ang ubang karong panahon na managan mamanggaling makaburos. Napausay magdebate, magpadiin ipa kay dili ko na iya. Sa ako nang iyong lisod kayo sabton, miski ang kinabuhi ni Jose. Mary's question is, how can be? Naunsa man eh. Mary is hearing something beyond human capability. Dili makomprehend ni Maria kung unsa ang giingon sa anghel. But the big nga tubag ni Maria, but Mary responded with faith and trust. Nagsalig siya sa gisulti kay kanunay siya, hearer siya sa pulong sa Ginoo. Mary's prompt response, ang iyang diha-diha nga pagtubag is yes. Nga usa ka divine message from the angel. Now, for us, it is a model for all believers. Mary believes the promises of God, even if it is impossible. Mawala ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi tungod sa mga dagko nga ayo nga problema.
Ang problema ni Maria, dako kayo nga problema, dili ni. Kaya ni atong unang panahon, kung mahibawang ka nga buros nga wala lalaki, batuhon ka. But Mary trusted what God said. Nagatuo siya nga tinuod o ma-fulfill ang gisaad sa Ginoo kaniya. Even it seems difficult and costly. Lisod kaayo. Unsaon nimo pagbalanse, libakon man galing kagamay, ang imong reaksyon lahi na. How much more nga kini nga babae? Agud usahay na yung mga reliyon nga murag kahadlok ni Maria. Hisgot ka lang kay Maria. Hisgot na galing kag panguros, nganong makuno manguros. Ningon ba yung Bible nga di ta manguros? Simple rap ka na. We are signing the cross. Why? Because of the presence of God in our lives. Sa ako nagingon, even if it seems to be difficult and costly, God gives us grace to say yes to His will. Sa atong kinabuhi ang pagkamasinugtanon lang magyud ang gusto sa Ginoo sa ato. Transforming work in our lives. The key to unlock the power and grace in our lives. Gusto nato panalangin. Amen ba ta, ana? Gusto nato nga natay madawat karon nga Pasko nga dagko kaayo. Agod mo simbag ko 12 days of Christmas kay nakoy gipangayo sa Ginoo. Naopi paghuman wa na Christmas usawa man nato. Usahay, di mo ko manuway, pero usahay self-serving kayo na. Ni ata diri kay nahigog mata sa Ginoo amin batana. We lighted the fourth candle, which is love. Napatay gikanta nga niya nga bagni pa kay itong kanta. Bisag wala nato makita. No? Ang Ginoo, pero unsa to? Nakita nako ang gugma sa Ginoo sa uban ng mga tao. We want the blessings of God to its fullness. We want our prayer to be answered. We want peace. Peace in the midst that surpasses all understanding. Dili na ito mahibaw ang karon kay mga tao karon daghang kay ng hadlok. Kaya kung ibaw ang karon, di na dito sila sa dagat kay mag-tsunami unta. Gwapo kayo ang balay, pero di mamuyo dito kung may tsunami. Ang uban, dili gusto sa bukid. Maglinog unya, mag-landslide. Pero naging ang Ginoo. Peace that surpasses all understanding, even in the midst of this. Panahon nga natin sa kalisod, kagubot ang kalinaw sa Ginoo, dili na mohawa nato. Bisan pag nabagyuhan ta, na atay circumstansya sa atong kinabuhi, namatyan ta ang kalinaw sa Ginoo, dili na mawala sa atong kinabuhi. If we are aware of the presence of God in our lives. We want that God will supply our needs. Gusto nato ang Ginoo magasangkap sa atong gikinahanglan. God will respond to that. Or expect God to respond because of our obedience sa atong pagsunod. O atong pagtuo diha kaniya, we can either yield to His grace or resist and go our way. Munang ginay kanta nga my way. Kay labot ang Ginoo ana, imo man na. Lami ra ba kay kantahon no? Lami medyo hubog-hubog ka. Ana, odayinis niya lami kahayo. Pero ang meaning my way wagi bugat pa sa lukot. Obedience. Most of pa pinansalinata sa kalisod. Gangmay ra nang problema sa Ginoo.
But it is our obedience sa atong pagsunod niya sa atong mga sugo. Wa man mo ingon ang Ginoo nga kuhaon ako tanan yung kabtangan. Pobre og dato pila may gi-require sa Ginoo. Amen ba ta ana? Jisra, madato kag mapobre. But can we fulfill what God has promised? Kung mapupil na to karong nga Pasko, maingon ang Ginoo, I will open up windows of heaven to pour out a blessing upon our lives. Sa the year 1987, more or less, naghimo kog visions and goals ani nga simbahan. Ang wala pa mapulfill mo ang paghimo sa simbahan. Gitagaan tagluti nga 2,250 square meters laway ra atong puhunan ana. Wala galing ta kaabot og 300,000 sa pagbayad. Now it costs kanang atong abay diha nga 800 square meters pila ang cost ana, it's almost 10 million for that land. Pero sa ato manggaling ta kaabot og 1 million. Anang yutaa. Ngano man, panalangin sa Ginoo pero ako mag-ampong ang tag-iya mamatay. Namatay man. Daong bilin niya ay tagay ang akong mga anak o gisuon sila labot ani sa simbahan nato. Yung nag-ingon po yun siya. Sa mo di Father Rasol. Kinahanglan nga na ako'y luna diya sa simbahan nga na akong ngalan. Besang pagdako kay ngalan, ihatag na ako sa imo. Di na ako na problema. It is a vision and goal. Gisulat na ako na. Land of our own. Musical instrument. Kompleto. Seminary. Kompleto. Eskwelahan. Kompleto. Uyayod lang gamay. Medyo na-struggle. Kaya waman tayo finances. But it moves. Nagasugod tayo ng simbahan, dili sa yun. But because of our faith, what God has said, God will fulfill. Maugihapon sa inyong kinabuhi. Ang tagsa-tagsa nga niya karon, no, na kuha ng Ginoo ana. Kung unsa iyang gisaad, iya gayon nga tumanon. Why? Because for God so loved the world, gihigugma sa Dios ang kalibutan, kitang tanan, aming bataana. Mga kriminal, Bin Laden, tanan diha. Houthi, Hamas, gigugma na sa Ginoo. Bisag daghan na sila gipamatay bisap, yung pasayloon sila, yes, of course. Mo na itong Ginoo. Sige, po gubat karon. Isa ka nasod, gitabangan nagdaghan, upat naman siguro nagtabangan na nila. Pero wagin mapuo. Tapay uban nga, kontrahon nilang Israel. Ay, covenant ang Ginoo sa Israel, bisag usaon ninyo na. Di na maunsa. Ang ila, kaya di manggid mo to, kay mo mana, mo kuno. Diha na lang mo. Di, tanawa karon, di, hurot sila. Imbis gamay ra kay itong land sa Israel, karon idako na yun, itabok na yun dito sa Gaza. Mo-apil pa yun ang uban diha. God promises isaaran ta sa Ginoo. What God will fulfill, what God will protect us. Amin ba taana? Sa gali ka pastor nga nagmotor dito sa punta, sana? Hasaan dapit? Punta Gorda, nagmotor siya. Naihangin ko sugayo. Ani lupad yun siya. Amin niya patay sa paglanding. May ang paglanding yapon. Okay naman. But because of the mercy and the grace of God, call on me and I will answer thee. Amin ba taana? Tawag ta sa Ginoo. Naata sa kalisod ka, busag kinsa man atong tawgon. Waabot yung banang way bugas, yawa.
piste anong niuli pamangka. Dungagan hinuon na og kuan. Tunglo sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. We celebrate this Christmas na ata og wala. Amin bata ana. Maglipay ta. Dili ni emosyon ang atong pagsimba. Dili ni emosyon sa ulog nato sa Pasko. We have to be reminded nga gihatag niya ang iyang anak, ang ikaduhang pagbalik sa kalibutan because God loves us. Wa ta kay baw kung kano sa mabalik ang Ginoo, amin bata ana. Daghang bagay magpatuo. Tadi nangapok daw. Karon unsaon sa nila pagsulti nga moabot ang Ginoo. No one knows when Jesus is coming except the Father. Makadungog gali mo na yung istorya ay naging magtuo. Kay mismo ang Bible nag-ingon ana. That He will come like a thief. So magpreparata sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Na kanunay ang kapasayloan sa Ginoo sa atong mga sala. God will forgive us no matter what. Kada adlaw bisap, kada adlaw. Grabe na san mura magway Ginoo ana. Magkano magbuot man mo sa Ginoo? Nga mo man yung gisulti. We are too judgmental in that area. Gusto nato nga ni makasala, gusto nato iruko nato na nakasala. Pareha man ta dire. Wa may kalainan. Ang kalainan lang sa mga clergy is our office. Among nami opisina isip bispo, pare, o diakono, but we are not exempted with that. Dili may mga superman. Unsa imo gidependhan, it is our office. Dili sa among pagkatao. Kaya wala, tanaw ni mga tao, pagkita, palpak pang kita patanan. Dapat ganiha pa din nagkuanta sa 10 Commandments, dapat wala na tayo absolution na to because it's more on pantay na to. Amot ganung nabalik, itangtang mo naman na niya to. 10 Commandments. 5 seconds ra, makasala ta. Paggawas na ito dari simbahan, makasala na ta. Kaya nang libak, mutubay po. Makikita og siksi, ang lain ng utok. Yung asawa na nimo, di ka mo tanaw. Buhaton nimo ang Ginoo, literal kayo, kaya imong mata, imo ng lukaton. Lukata. Wala tayo makasabot kayo sa mercy and the grace of God sa iyang kaluoy. Unsay giingon sa Bible, ang kaluoy sa Ginoo mulungtad hangtod sa kahangturan. So I hope this Christmas, i-enjoy na to ang kinabuhi sa Ginoo sa atong pamilya. Kung duwara mo, pininsingay na lang mo diya. Mas bibo mo lang kung ay bata. Karong gabi natay 4 o'clock Christmas Eve. The light of God must shine in our lives. So, importante kaya na sa atong kinabuhi ng mga lagad ta sige dili sa atong emosyon. Kaya kung emosyon na pagbati, dili tagadan og simba. Nga mo simba mo kada kay kapoy man. You are moved with sa imong emosyon. We are not moved what the word is saying to us. Ang gugma sa Ginoo mulungtad hangtod sa kahangturan. God will not stop loving you. Amin bata na. Ang Ginoo dili na muundang sa paghigugma kanimo. Kung makasala ka, latuson ka sa Ginoo, tagaan kag sakit nga kanser, tagaan kag hubag-hubag. Mo man ang pagtuo, evangelical, tuo sila ana. Nabaday usa ka amahan maulit sa iyang nagigugba iyang silutan.
Luoy magali ko ana akong iro nga among biyaan. To ana to naglampog sa to pag-abot lipay kay sila. Nagugma magalita sa iro, labo na sa Ginoo. Nasa ko'y mag-agaw, ngayon nga, Blue Christmas. Blue Christmas, ano namat yan? Ero, maday namatay. Normal, we have affection ng mga kuha na to. Sabi na natin mga ero nga manyahon pa. Jesus, grabe ka man niya. Kung asa ka to, dito, panlako mo, pag-exercise mo dito, pagdagandagan. Di mo pagdagandagan. Kaya pagkuhan, to adayin sa sulod sa kwarto. Ang isa na espirtahan. Kadumdum ang ato ko sa balay nila dito sa Amerika. Ang iro, gusto na ko dulugon, pero hindi na pasudlon. Naran sa tao sa gawa sa portahan. Pasay mag-ana-ana. Niabrihan ako, pasudlon. Na-train man san, hindi mo sulod. Naratog na lang diya, matog ko. The way we love ang atong mga animals is more than the way we love God. Obey His commandments at all times. Maningkamo ta. Amin ba ta, ana? Dili mo undang ang Ginoo, hibaw Dili mo undang ang Ginoo sa pagigugma nato. Because of His love, ni atadaani nga lugar. Mao ka ng Ebanghelyo, gihangi ang tanan sa pagpanindog.